morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po kanatong tanan. Ilabi na dinhan na kaninyo mga ka-Siargao. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat sa inyong pagsuporta din sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Maulan karon nga buntag mga ka-Siargao. Grabe gayud ang pagbundak sa ulan karong buntaga mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Happy viewing po ani nasabta sa laing edisyon sa atong programa. Good morning usab sa atong mga munisipalidad dinhi sa isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa mga silingan ngato nga mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po. Uban sa mga kasikbit nga probinsya nga maabot ning atong live stream karon, Siargao TV News. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Rainy weather, ingat General Luna, ingat Siargao. Gikan na kan Sir Bengal Selbosa. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Oga kaninyo mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagkasayron karon nganong grabe man ang pag-ulan, sugod pa ganinang kadlawon mga ka-Siargao. Atong pagkasayron gikan na sa report ni Shelly Ignacio sa DOST Pag-asa. Magandang umaga. Para nga po dito sa magiging taya ng ating panahon, ngayong araw po ng Huwebes, March 11, 2021, patuloy pa rin po nakakaapekto itong Northeast Monsoon o amihan. Dito po yan sa malaking bahagi ng Luzon. Samantalang yung binabantayan po nating LPA ay patuloy pa rin po yung magpapaulan dito po sa may Visayas at Mindanao. As of 3 a.m., huli po natin itong namataan o yung sentro niya po ay huli po nating namataan. Sa layong 465 kilometers, silangan po yan ng General Santos City. Ito po ay merong mababang tsansa o low probability po na maging ganap na bagyo, pero continuous monitoring pa rin po tayo at kung magkataon po ay magbibigay abiso naman po ang Pag-asa. Sa ngayon, ito pong LPA ay nakakapekto sa malaking bahagi po ng Visayas, gayon din po dito sa may Mindanao. Alamin po natin yung magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras dito po sa ating bansa. Dahil nga po meron po tayong LPA na binabantayan, ito po yung trough niya po or yung extension ay nagpapaulan po o yung mismo LPA po ay nagpapaulan dito po sa malaking bahagi po ng Visayas at Mindanao. So, inaasahan po natin na makulimlimang kalangitan at meron po tayong mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pakilat at pagkulog. At pinapayawan po ang ating mamamayan na mag-ingat na maaari po tayong magkaroon or posibilidad pong magkaroon ng mga pagbaha at paghupo ng lupa kung matagal at sunod po yung ating mga pag-ulan. Ang magiging agwat po ng temperatura dito po sa may Visayas, sa may Iloilo ay nasa pagitan po yan ng 25 to 30 degrees Celsius, sa may Cebu City 24 to 31 degrees Celsius, samantalang sa Tacloban po inaasahan po natin ang agwat ng temperatura ay maglaro lamang po sa pagitan ng 24 to 30 degrees Celsius. Ang temperatura naman po sa ilang major cities dito po sa Mindanao, sa may Cagayan de Oro at dito po sa Davao ay nasa pagitan po ng 23 to 30 degrees Celsius. Sa may Zamboanga ay nasa pagitan naman po ng 25 to 32 degrees Celsius. Wala pa rin po tayo nakataas na gale warning. Inaasahan po natin
na magkakaroon po tayo ng moderate to strong na coastal waters po. Dito po yan sa may northern and eastern section po ng Luzon, gayon din po sa may eastern section ng Visayas. Samantala sa titirang bahagi po ng ating bansa ay maging banayad hanggang sa katamtaman lamang po ang ating mga baybayin. At ang pagsikat po ng araw mamaya po yung 6-7, lulubog naman po ito mamayang 6 p.m. At yan po ang latest update mula po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Shelly Ignacio po nag-uulat. Mao na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon karon dinhi sa isla sa Mindanao. Ang nakaapekto karon mga kasyargaw sa atong panahon, grabe gayud ang pag-ulan tungod na sa low pressure area nga nasinati nato mga kasyargaw. Paingon na dinhi sa isla sa Mindanao, paingon na usab sa Visayas. Ulan po karong adlaw mga kasyargaw tungod na sa low pressure area. Good morning po, gikan na kan Jen Ren Gumba Ganat. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning Sir G, Siargao, og sa akong pamilya diyan sa San Miguel Dapa. Amping kamo diha, God bless us all. Gikan na kang Ma'am Maria Lynn Buo. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa shoutout sa panahon. Intawon hunong na uyan kay dili makabuyad. Nan humay ang mga tao dire sa Buhing Kalipay. Basi manubo na ang mga humay. Salamat Kuya G, ingat ka. From Konsehal Walter Tisado del Yupa. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Yes po, ulan po kagayod. Sugod pa ganinang kadlawon, mga kasyar. Ingat po kitang tanan. Good morning from Taguig, gikan na kang Sir Nathaniel. Good morning Siargao sa pamilya ko, gikan na ka Ma'am Rose Hemparo. Salamat po, good morning. Morning Kuya G, maulan na buntag sa inyo hurot. Good morning po. Ingat Surigao. Salamat Ma'am Wen Escabal. Good morning po. Maradyo na buntag Sir G, forever listening. Gikan na kang Sir Randy Artiaga Santisa. Salamat Sir Randy. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag Siargao, amping ang tanan. Ingat po tayo kay arang man anhi kakusog sa ulan. Yes po, kusog po gayud ang ulan. Gikan na ka Ma'am Lucy Gonzales. Good morning po Kuya G, pag-greet po kay Tay Sezimo El Tagonde. Ika 63 years old niya ngayong araw na ito. God bless, sana marami pang birthday na darating sa buhay mo. Gikan na ka Ma'am Des Desai ako. Happy birthday po kang Tatay Semo El Tagonde. Salamat po, good morning. Good morning sa sister Didon sa GL Barangay Libertad, Siargao. Salamat Sir Nathaniel. Good morning Del Carmen Kuya G, pa shout out gikan na kan Jessie Vince Gorillo. Salamat Jessie, good morning. Good morning usab kang Sir Anthony Trozo Taghoy. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Dili ta maglangan mga kasyargao sa atong mga balita karong buntaga. A special meeting sa mga local tour and travel agencies ipahigayon karon sa Socorro. Ipahigayon karong adlaw mga kasyargao ang usa ka special meeting sa tanang local tour operators o travel and tour agencies sa Socorro alas 9 karong buntaga dito na sa Soemco Function Hall. Sumala pa nga pagahisgutan sa maong meeting ang pagbabli balik sa Sohoton Cove o uban pa nga mga tourist destinations sa munisipalidad sa Socorro, Bukas Grande Island, sakop ning isla sa Siargao. Maong ang tanang travel agency o operators gidani nga mutambong sa maong meeting mga kasyargao. Mao na ang latest updates karon mga kasyargao sa Socorro. Adunay ipaigayon nga meeting para na sa mga travel tour operators o travel agencies nga anaa sa Socorro karon mga kasyargao. Good morning po kaninyo tanan. Magandang umaga. Good morning watching from Kuwait. Gikan na ka Ma'am Des Desai si ako. Salamat ma'am. Good morning. Good morning Kuya G. Pa shoutout diha sa taga Salvacion
Pilar, labi na sa ako pamilya, Nogeraza family. Gikan na kang Ma'am Annelyn Solyoso. Salamat po, good morning. Good morning, Kuya G from Manila. May documents pa po ba? Ang kinahanglan na lang po, negative RT-PCR result para na sa pagbiyahe ninyo. Ilabi na kung Surigao nun ka, kinahanglan lang nimo og RT-PCR test result or sa live test result nga negatibo og valid ID lang og nagpamatuod nga taga Surigao del Norte ka. Mora na ang kinahanglan, gikan na kang Sir Sandro Begui. Salamat po, good morning. Good morning, Siargao TV and Kuya G. Gikan na kang Ma'am Taiza Mia. Salamat, Ma'am Taiza. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. O dinha na sa Valencia, Bukidnon. Salamat po. Good morning kaninyo din ha, mga taga Valencia. Salamat. Good morning sa BF ko nga nag-start na sa work. Amping kanunay diha na sa Valencia og sa ako friend Jetro El Tagonde, Hariam El Tagonde og magamping mo diha na. God bless. See you soon. Gikan na kang Ma'am Des. Salamat, Ma'am Des. Good morning kanimo din ha. Good morning, Kuya G. Watching from Sitio Palhi, Barangay Ipil, Surigao City. Gikan na kang Ma'am or Sir Argel. Salamat, Sir, Ma'am. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, Surigao del Norte PPO nakadawat og hinabang gikan na sa mga stakeholders. Kagahapong adlaw mga kasyargaw sa alas 10 sa buntag, nakadawat si Surigao del Norte Provincial Director Police Colonel Noel C. Espinoza og 100 ka box sa bottled water nga tig 6 litros gikan na sa Fraternal Order of Eagles Philippine Eagle nga gipanguluhan ni Alan B. Hapor, ang Eagle Governor sa Caraga Region 3. Kining nga suporta og tabang para na sa programa karon sa kapolisan nga rektang bayanihan program. Mapasalamaton o gi-appreciate gayod ni Provincial Director Espinoza ang effort sa mga Eagles o mga miyembro sa Eagles. Kini nga mga nadawat nga mga donasyon karon ipang-apod-apod sa rektang bayanihan beneficiaries aron na makatabang sa mga pamilya nga apektado sa pandemya. Kini mga kasyargaw gihimo dito na sa Surigao del Norte Provincial Police Provincial Office Headquarters, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon sa mga kapolisan, ilabi na sa Police Provincial Office nato din na sa Surigao del Norte. Good morning, Kuya G. Pa-shout out Normie Colleen Balili. Good morning kanimo din na, Normie. Happy viewing kanimo din na. Salamat. Og kang Kuya Brock Balili. Salamat. Good morning. Colleen, good morning kanimo din na. Happy viewing. Salamat po. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita karon, din na sa atong programa Siargao TV News. Regional Health Service 13 o RHS 13 sa kapolisan, certified bida vaccination ready na. Human sa pagpahigayon sa simulation exercise kun SIMEX, ikumpirma mismo ni PRO 13 o Police Regional Office 13, Regional Director Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. nga andam na og ready na alang na sa COVID-19 vaccination program o bida vaccination ang Regional Health Service 13 sa kapolisan. Ingon nga gisertipikahan kini nga ready na for vaccination. Ang maong simulation exercise gihimo alas 9 sa buntag kagahapong adlaw dito na sa RHS 13 building uban sa mga personahe sa Department of Health Caraga, miyembro sa PRO 13 Command Group, uban usab sa regional staff og RHS 13. Nasairan nga sugdan karong adlaw ang vaccination program, mga kasyargaw, sa atong mga kapulisan. Mga na latest updates karon, mga kasyargaw, sa PRO 13 nga magpahigayon karong adlaw og vaccination program usab dito na kanila uban ang Department of Health Caraga Region.
Good morning, Kuya G. Good morning, Sab. Sa ako mga silingan na si Jerry na bana ni Meling Febra, Junjun Bukod, Yuan Gonzaga Bukod, o sa mga barangay, taga-barangay 5, General Luna. O good morning, Isab, sa mga Oraliza family, kay Clark Oraliza, Nanay Niay, Oraliza, o kay Konsihal Kidong Mikeson Missiona. Salamat, Sir Kayong Andales. Good morning po kaninyong tanan din na. Salamat. Magandang umaga, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karon, dinhi na sa atong programa Siargao TV News, First Provincial Construction Meeting gipahigayon. Ingon nga pag-recognize sa crucial role sa construction industry. Ingon nga madaugon karon ang mga investment o pagmugna og trabaho panahon sa pandemya. Gipahigayon ang First Provincial Construction Industry Meeting niadtong March 9, 2021 dito na sa DTI o Department of Trade and Industry Provincial Office uban sa DTI Surigao del Norte. Gipresentar sa DOLE o Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry o ang TESDA ang mga programa o serbisyo nga makuha sa construction industry. Gisgutan usab sa maong meeting ang mga guidelines alang na sa mga occupational safety o health sa mga construction industry. Nahuman ang maong meeting sa pagbuo og Surigao del Norte Contractors Association Consonorcon nga nagmugna og productive business environment og pagpakusog sa industrial peace sa probinsya Surigao del Norte. Good morning po, magandang umaga. Kana po ang latest updates nato. Ilabi na sa atong probinsya, Surigao del Norte. Good morning, magandang umaga sa ako mahal na papa o igsuon, pati na po sa ako mga anak. I miss you so much. Maintain lang mo mag-amping. God bless. Gikan na ka, Ma'am Des. Salamat, Ma'am Des. Good morning, Kuya G. Kuya G, pa-shoutout ko sa Prince Fuel Station sa Barangay Sayak, Burgos. Sa Barangay Sayak, sa Burgos, o diri na sa lungsod sa Del Carmen, sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat, Kuya G. God bless. Gikan na ka, Ma'am J-Lo Pobe. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Watching from San Benito. Gikan na kang Ma'am Neneng Casido. Salamat po. Good morning, mga taga San Benito. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa mga views ninyo. Salamat po. Good morning kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Labi na sa akong nanay, Sotring, at sa tatay ko na si Monico. Gikan na ka, Ma'am Heidi Hawkins Solapa. Salamat, Ma'am Heidi. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Ilabi na din na sa Gawasan Nasud. Salamat po. Good morning. Magandang umaga, Ma'am. Samtang sa laing bahin balita sa Caraga Region, mga kasyargaw, ihap sa mga magpabakuna sa Butuan Medical Center na dungagan. Kung sa unang adlaw sa vaccination program batok sa COVID-19, 81 lang ang nagpabakuna sa Butuan Medical Center, mga kasyargaw. Kagahapong adlaw, murag ni doble kini nga miabot sa 147. Sumatotal nga 228 na ang nabakunahan sa Butuan Medical Center health workers. Ang DOH naghatag og kapin 300 ka mga bakuna alang na sa mga health workers sa maong ospital. Apan sa pagkakaron, nakita sa management sa Butuan Medical Center nga kulangon pa kini tungod adunay mga health workers nga kung sa una dili gusto magpabakuna, karon buot na sumala pa nga magpaturok sa COVID-19 vaccine. Nagpadayon ang vaccination program karong adlaw, mga kasyargaw, dito na sa BMC Outpatient Department. Makikoordinate usab ang BMC management ngadto na sa Department of Health aron madungagan ang bakuna alang na sa mga health workers sa maong ospital. Mga na latest updates karon, mga kasyargaw, dito na sa Butuan City, labi na sa pagpahigayon nila, mga kasyargaw, sa
vaccination program. O nasayran usab nato mga kasyargaw nga nag-vaccination program na usab dito na sa Surigao del Sur nga gipangunahan sa Adela Sherati Hospital mga kasyargaw dito na sa Tandag City. Sa Caraga Region, ang pinakaunang nahatagan sa maong mga bakuna, mao ang Caraga Regional Hospital nga nahimutang sa Surigao City, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa taga Pilaring Pilar, labi na sa Dutillos family. Salamat kay ka na Ma'am Lorna Dutillos. Salamat po, good morning. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout diha na sa Tanan Liscano family, sa may Rojas, San Isidro, San Andre, sa Tagig, sa may Signal. Salamat, Ma'am Shin Sam Ramilo, og sa mga taga Tagig. Good morning po, ilabi na sa mga taga Signal. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po sa Napindan Tagig. Good morning po sa inyong lahat. Ang mga kababayan ko sa ako dyan sa Napindan. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Morning din diya sa tanan mga taga Salvacion Pilar, Surigao del Norte, Siargao Island. God bless, Kuya G. Gikan na ka Ma'am Sir Noge Raza Reñel. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Mangutana lang ko, naabay bagyo karon, always man ang ulan. Gikan na ka Ma'am Rosel Pakanyor. Ma'am Rosel, naapoy low pressure area karong adlaw mga kasyargaw. Nakasulod na kini, Ma'am Rosel, sa Philippine Area of Responsibility. Ang nasinati nato nga pag-ulan karon tungod na sa low pressure area, tungod na sa iyang dala nga pag-ulan mga kasyargaw. Be updated lang mga kasyargaw, ilabi na sa pagpagawa sa mga latest updates gikan na sa DOST Pag-asa. May tungod na sa maong low pressure area. Salamat, Ma'am Rosel, sa imong pangutana. Salamat, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, Special Investigation Task Group Aquino gimugna sa pag-imbestiga karon sa pag-ambush sa mayor sa Calbayog City. Gimando gilayon ni Philippine National Con PNP Chief Director General Debold Sinas ngadto na sa Police Regional Office kon PRO 8 o Region 8 ang gituuhang pag-ambush patay kang Calbayog City Mayor Ronald Aquino og iyang mga kaubanan. Sumala pa ni PNP spokesperson Brigadier General Eldebrande Usana nga regular nang nag-report karon ang hepe sa PNP Eastern Visayas nga si Brigadier General Rolando De Jesus alang na sa development sa maong kaso. Kini gawas pa sa gimugnang Special Investigation Task Group kon SITG Aquino sa Calbayog City Police Office aron pangunahan ang investigasyon kansa natuki na sa gihimong command conference sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City ang maong mga panghitabo. Gibutyag ni PRO 8 spokesperson Colonel Bella Rentuaya nga kini ang pagpailalom sa investigasyon sa maong nahitabo ang katuyuan sa pagmugna sa SITG Aquino aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa mga biktima. Mako na ang latest updates karon mga kasyargaw sa gipahigayon karon ang gikataho karon mga kasyargaw nga pamatay ilabi na sa Calbayog City Mayor nga si Mayor Ronald Aquino mga kasyargaw nga sumala pa mga kapulisan usab ang himo ni ini mga kasyargaw. Apan padayon gihapon ang investigasyon para pagasayron kung unsa gayod ang nahitabo, kung kinsa gayod ang sad-on sa maong panghitabo karon mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Shirley Garciano. Salamat, Ma'am Shirley. Good morning kanimo din ha. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karon mga kasyargaw, atong pagasayron karon ang kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of
March 9, 2021, we have 34 new confirmed positive COVID-19 cases. Area of distribution, 1 case from Buena Vista, Agusan del Norte, 3 cases from Cabatbaran City, from Barangays Poblacion 7, 2, Concepcion, 1, 8 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Prosperidad, 4, San Francisco, 4, 1 case from Maygatasan, Bayugan City, 1 case from Malimuno, Surigao del Norte, 3 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Carrascal, 2, Carmen, 1, 7 cases from Tandag City, from Barangay San Agustin Sur, 6, Bagong Lungsod, 1, 10 cases from Butuan City, from Barangays Libertad, 4, San Vicente, 2, and 1 case each from Barangay Maon, New Society Village, Sumilihon, and Villacananga. For classification of cases, we have recorded 27 local transmission cases, 5 cases with history of travel to areas with local transmission, and 2 cases for locally stranded individual. For status of condition, 20 cases are symptomatic, 12 cases have mild, 1 moderate, and 1 severe. For status of management, 33 cases are still on isolation, and 1 death. As of March 9, 2021, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 75-year-old female from Surigao del Norte, hypertensive and with lung cancer, rushed to the hospital on March 4, 2021 for cough and shortness of breath, but died hours later. As of March 9, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 7,685 confirmed cases, 337 still in isolation, 7,041 recovered, and 307 deaths. Mao na ang latest updates karon mga kasyargaw sa kahimtang sa COVID-19 dinhi na sa atong Caraga region. Mga kasyargaw, adunay nadugang sa Surigao del Norte. Ingat-ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Ilabi na sa mga taga Malimuno, good morning po kaninyong tanan. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Tungod na sa maong mga panghitabo karon ilabi na nadungagan na usab ang mga COVID-19 positive dinhi na sa Caraga region. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karon mga kasyargaw, dinhi na sa tong programa Siargao TV News. 24/7 vaccination posibleng ipahigayon. Istudyuhan pa karon sa National Task Force Against COVID-19 ang posibilidad nga magpahigayon og 24/7 nga pagpangbakuna sa mga healthcare workers og sa mga katawhan, ilabi na kon gikaingon nga ana-ana o makumpleto na ang mga bakuna nga gikinahanglan karon sa atong gobyerno. Sumala pa kang NTF o National Task Force Testing Czar Secretary Vince Dizon nga pwede nilang himuon kini pinaagi na sa shifting sa mga vaccinators. Ang pamahayag karon ni NTF Chief Implementer o Testing Czar Vince Dizon. Pag-aaralan po natin yan, no? Siyempre, kailangan naman po is i-manage din po natin yung sitwasyon ng mga vaccinators natin. Pero pwede po tayong mag-2 to 3 shifts per day para po pagdating sa pagbabakuna ng general population natin, mas marami at mas mabilis. Mao kana mga kasyargaw, ang latest updates karon mga kasyargaw sa gipahigayon nga posibleng 24/7 vaccination program sa atong gobyerno mga kasyargaw para na mapapaspas pa ang pagpabakuna sa tanang katawhang Pilipino mga kasyargaw sulod sa nasod Pilipinas mga kasyargaw. Mahinumduman nato mga kasyargaw nga gipaabot karon ang mga gipalit na mga bakuna sa atong gobyerno gikan na sa Moderna mga kasyargaw nga gilaumang moabot sa 20 million ka-doses mga kasyargaw karong second quarter. Samtang pagka third quarter moabot kini o posibleng moabot ang 40 to 50 million, pagka fourth quarter makompleto na ang 70 million doses
mga kasyargaw. Maong adunay pangutana kang National Task Force Chief Implementer o Testing Czar Vince Dizon, mga kasyargaw, nga kung posible ba nga mahitabo nga adunay 24/7 nga vaccination program, mga kasyargaw, sa gobyerno. Sumala pa ni Secretary Vince Dizon nga posible kini istudyuhan pa karon, mga kasyargaw, ang maong mga lakang, mga kasyargaw, o ang posibilidad sa maong lakang karon sa gobyerno, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Og pakipukaw ako sa ako asawa og anak na natuyog pa karon na si Melanie Oraliza og ang ako duha ka anak na si Kayla Andales, Amaya Andales, og paki-shout out ako sa ako mga lumon na Andales din hina sa General Luna, Siargao. Gikan na kan Sir Kayong Andales. Gising na Amaya, gising na Kayla, good morning, gising na, o kang Melanie Oraliza, gising na ma'am, good morning kanimo din na, gipukaw na ka ni Sir Kayong Andales. Salamat Sir Kayong. Good morning Sir G, morning, keep safe po, all Siargao North. Giga na ka Ma'am Lenny Buo, salamat Ma'am Lenny, good morning kanimo din na, maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, RT-PCR requirement sa mga turista magdepende sa lokal nga panggamhanan, sigon sa Department of Tourism. Nakadepende, mga kasyargaw, karon sa mga lokal nga panggamhanan ang kung obligado o obligahon ba nila ang mga turista nga mipailalom o mo pailalom sa RT-PCR testing. Adi sir kini tugutan nga makasulod sa nagkadaiya nga nilang lugar. Sumala kang Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga sa pagdumala na sa mga LGU ang desisyon kung unsa nga klase nga test ang pagauyunan o pangayuon nila, mga kasyargaw, ilabi na sa mga lokal nga panggamhanan. Nasayran kang Puyat, mga kasyargaw, karon nga adunay mga pipila ka mga LGUs karon sa nasud ang gipili nga dili pa mag-abli sa ilang mga lugar bisan pa ana-ana sa luag nga status ang Pilipinas ingon nga paglikay nga matakdan sa COVID-19. Kalabot ni ini, ingon karon ni Puyat nga pipila sa mga destinasyon sa atong nasod ang giobliga ang mga biyahero nga magpa-RT-PCR test sama sa Boracay, Bohol, dinhi na sa isla sa Siargao, El Nido, San Vicente ug Puerto Princesa, Palawan o uban pang destinasyon, mga kasyargaw. Nasayra nato, mga kasyargaw, usab dinhi na sa probinsya Surigao del Norte gi-require gihapon ang saliva test result, ilabi na kung turista ka nga gikan sa gawas sa Surigao del Norte. Mga na latest updates karon, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon dito na sa kauluhan, ilabi na sa mga pamahayag karon sa Department of Tourism. Sumala pa sa Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, magdepende na kini, mga kasyargaw, sa mga LGUs, ilabi na sa mga tourist destination, magdepende na kanila kung ipatuman ba ang pagpangayo sa RT-PCR test result o dili na, mga kasyargaw. But dinhi sa probinsya Surigao del Norte, ang maong desisyon gihatag na sa mga lokal nga panggamhanan, ilabi na sa mga munisipalidad, mga kasyargaw. O sumala pa, mga kasyargaw, nga kung ikaw turista gikan gawas sa Surigao del Norte, kinahanglan gayud og negative RT-PCR result or saliva test result, mga kasyargaw. Mga na ang latest updates dito na sa kauluhan karon. Good morning Sir G, gikan na ka Ma'am Esther Kaga. Salamat Ma'am Esther. Good morning kanimo din ha. Happy viewing sa tanang taga mainit. Good morning po. Kamusta all Siargao North, Maradyo na buntag. Gikan na ka Sir Arvin Herarcas Arnido. Salamat Sir Arvin. Good morning kanimo din ha. Happy viewing po sa tanang viewers sub nato. Salamat. Magandang umaga, mga kasyargaw. God bless po kaninyong tanan.
mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, kapin 60% sa mga bakuna na apod na. Naapod-apod na sa nagkalain-laing bahin sa atong nasud mga kasyargaw ang kapin sa 60% sa mga gidunar nga mga bakuna. Sumala kang National Task Force Chief Implementer og Testing Czar Vince Dizon nga halos tanang Sinovac vaccine ang napadala na sa nagkalain-laing mga ospital sa nasud o nagpadayon pa ang deployment niini, ilabi na ang mga gikan usab sa AstraZeneca vaccines. Giklaro ni Dizon nga para lamang sa mga health workers ang rollout sa maong mga bakuna karon. Una nang nagpadala sa mga bakuna sa mga COVID referral hospital, gikan na sa Department of Health Hospitals o ngadto na sa mga LGU hospitals, private hospitals, quarantine facilities, regional healthcare units, provincial o city health units, uban sa mga barangay health units mga kasyargaw. Gi-insister karon ni Secretary Vince Dizon nga humanon asa nila ang pagpadala sa mga Sinovac vaccines adiser i-deliver ang AstraZeneca vaccines mga kasyargaw. Mako na ang latest updates karon mga kasyargaw sa pagpahigayon, pagpang-deliver, pagpang-apod-apod sa mga bakuna karon mga kasyargaw. Kapin 60% na mga kasyargaw ang maong mga pag-deliver. Gamay na lamang mahurot na gayud ang para sa mga healthcare workers nato. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po. Samtang sa laing bahin, balitaan nato sa gawasan nasud karon mga kasyargaw. State of emergency gideklara sa Hawaii. Gideklara karon ang state of emergency mga kasyargaw dito na sa Hawaii human sa walay hunong nga pag-ulan nga miresulta sa pagkaguba sa dam, pagbaha o paglandslide mga kasyargaw. Sumala kang Hawaii Governor David Ige nga pugsanon nilang gipang evacuate ang mga residente tungod na sa pagkaguba sa pipila ka dam sa maong nasod og ang pagbaha. Sumala pa nga temporaryong ginagpabilin sa mga evacuation centers ang mga residente sa pipila ka adlaw samtang gihulat nga mohunong ang kadaot sa panahon. Misaad ang panggamhanan sa Hawaii nga maghatag sila og tabang sa mga naapektaran sa maong kalamidad. Mga na ang latest updates karon dito na sa gawasan nasod mga kasyargaw. Ilabi na sa Hawaii karon. Kuya G, pangutana unta ko, nagtrabaho man ako bana diha sa Siargao. Pangita lang ba gihapon og mga requirements pagbalik diha? Ma'am, asa ka gikan? Gikan na ka Ma'am Shirley Garciano. Kung gikan lang ka Ma'am sa Surigao City o ang imong bana gikan lang sa Surigao City, wala na ipangayoon na RT-PCR test. Magdepende na lang sa dapa o magdepende na lamang kung asa siya nga lugar mo paingon sa isla sa Siargao, dinhi na sa isla sa Siargao. Kinahanglan lang og valid ID niya og kung gawas siya sa Surigao del Norte o gikan siya sa gawas sa Surigao del Norte, kinahanglan kayo niya og saliva test result kay masangit gihapon siya. Kung makalusot man galing siya sa Eva Macapagal or bisan asa nga port, pag-abot niya sa nagadayang munisipalidad sa Siargao, pangitaan man siya og negative test result o mga ka-Siargao, ilabi na kung gikan siya gawa sa Surigao del Norte. Pero kung Surigao nun siya og naara siya sa Surigao City or naara siya sa Surigao del Norte na bahin o kampi mga ka-Siargao, magdepende na sa munisipalidad nga iyang adtuan kay naa may nagkadaiyang executive orders
ang maong mga munisipalidad. Salamat, Ma'am Shirley Garciano. Salamat po, good morning. Good morning, giga na ka Ma'am Che Gabutero. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa akong family, Aldea, nga nakinig ngayon. God bless, giga na ka Ma'am Regina Aldea. Salamat, Ma'am Regina. Good morning kanimo din na. Salamat, shoutout po sa imong pamilya o sa tanang namati karon. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, ang atong COVID-19 update sa Tibok Nasod, Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas karon mga kasyargaw, ana-anay 603,308 ka total cases sa COVID-19. Nadungagan kini kagahapon adlaw og 2,886 mga kasyargaw. Maong ang active cases karon 44,470 ug ang mga naka-recover, total sa mga naka-recover ana sa 546,293 mga kasyargaw. Ang mga nangamatay karon 12,545 na mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato karon sa kaimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po, ingat-ingat po kitang tanan, ilabi na nagkadaghan ang mga active cases karon. O sumala pa sa mga report karon mga kasyargaw, nga grabe gayud ang pagsaka sa COVID-19 mga kasyargaw sa mga natakdan. Ilabi na dito sa Quezon City mga kasyargaw. Halos mga kasyargaw ni doble ang mga gikaingon pa karon mga kasyargaw nga pagsaka sa COVID-19. O mga kasyargaw, gipatuman karon sa kapulisan ang pagdili mga kasyargaw sa PDA o public affection, public display of affection mga kasyargaw, ilabi na sa mga young professionals o mga kabatanunan o mga couples din na sa pag-post sa FB, pagpakita ni ana mga kasyargaw kay murag bag-o na balaod kini mga kasyargaw para na malikayan ang pagkanan sa COVID-19 mga kasyargaw. Gikan na mismo sa kauluhan sa PNP mga kasyargaw. Bawal ang PDA o public display of affections ilabi na sa pag-post mga kasyargaw sa social media. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Salamat po sa inyong suporta. Salamat mga kasyargaw. Apan, dinhin na lamang ko kutob. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhin na sa itong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita. Nga angay na itong masayran. Dinhin na sa isla sa Siargao, sa probinsya sa Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa Tibok Nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa Tibok Kalibutan. Good morning po mga kasyargaw. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Magandang umaga po. God bless us all mga kasyargaw.